Guys, ilang ko Japanese style nga washing machine. Mo carry siya og 4.2 kilograms. Kuyaw kay nilang kuan kay automatic siya guy. Mo kuan siya ang iyang brand kay Toshiba. Iyang kuan ni pamagi, i-start nimo mo ni siya. Nya kani mo i-off. So i-start nimo ani, pislito nimo ni siya. Ya imo dayon mo kuan ni siya automatic kaning tulo. Muoning tulo kaning gabling ikaduha o kaning katulo. Ang kaning kaupat kuan man ni siya. Tubig, water injection, pero nakakuha naman siya, naka-injection naman ng tubig ani mo, wala siya mo red. Sunod pislito nimo ni kani tubig, pila ka liter ang imong ikuan nga tubig. Kuya kay lang kuan diri koy nya kung makuha na ni siya managwash kaning gabling kani gawash pa man ni siya. Ang sunod ani mo rinse kuan waswas, ikaw magwaswas ana o kani wa nilabot kay water injection man kani ikatulo mo ni siyang dryer. Pwede ra nimo pasagdan siya rin magbuot ana kung kuan na siya kanang kanusa siya mapalong ra man ni siya kaning nakapula mapalong na ni siya, pwede na nimo ma-open. Sa karon dili pa man ni siya ma-open kay nakalak man na. Kung mapalong na ni siya automatic mo open ni siya. Kuya kay lang kuan diri guy washing manindot man sad ni, pero mahal siguro kayo ni, di ta kapalit.